Itagaan kita og katungod unsa na siya nga katungod igsuon. Sige daw, kamo daw. Unsa ang katungod nga gihatag sa Dios sa inyo ha? Unsa ang katungod nga gihatag sa Dios sa inyo ha? Okay. Gitagaan kita og katungod. Enable, gihatagan kita og gahom sa pagbuhat. Laskog, ansa na, baskog pata. Kanang healthy pata. Healthy pata mo spread sa word ni God. Healthy pata nga, kanabitang mo sharing pata sa pulong sa Dios. Maayo taglawas. Kusganta na atay mga tiil. Atong iwali ang pulong sa Dios. May kahigayunan ka o sa wala. Parehas good sa message ni Apostle Pablo nga to kan Timoteo nga. Gi-encourage niya, let no man despise the youth but be thou an example. Not only for the youth, kundi kitang tanan. Samtang naapatay ka isog, samtang naapatay kusog, kitang tanan igsuon mo share sa word of God. As a woman. Hello. Hi. Kitang tanan igsuon mo share sa word of God. Tungod kay naatay license, gitagaan kita sa pagkatungod sa pagbuhat. Gitagaan kita og kusog, gitagaan kita katungod sa pagbuhat. Isip usa ka mga mama. Igsuon. And the next is quality. Gitagaan kita og katungod nga ikaw og ako adunay katungod sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios. Kaya pa ba nato igsuon? Sige na, palakpakan nato makusugat tong buhi nga Dios. Praise the Lord. Ingna imong sarili, ingna. Ako, kaya pa nako. Tungod kay ako, ligon o kusgan. Pinaagi sa gahum sa Dios. Praise the Lord. Igsoon, kaya pagyud nato ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan. Kaya pa nato mo witness. Ay, pastora, kanang dili naman ka pwede magbalay-balay karon kay pandemic man. Basta na imong giaduan na siya'y COVID. Naabot tayo friends sa Facebook? Wala. Hello. Ayaw, inawa kay cellphone. So, even through sa Facebook, makashare ka sa iya sa word of God. Kabalo ba mo? Example na ko. Even sa mo ang part, naapod mi ginasheran even sa messenger lang. Naapod mi ginaampuan even through the phone lang. Naapod nagmi giampuan, kabalo ba mo igsuon nga. Gideclare yun na ko, Lord, ayuhagid siya. Naglisod siya ginhawa. Bisan mukaon pa siya sili, dili na gid niya mabati. Unsa na kaya to siya? Og nagkalibanga siya? Og hastang kalintura? Unsa to nga sign? Okay. Mauna gito siya, no? Basta mauna to siya. Okay. Kito siya nga member sa church. Actually, last December lang gito sila na convert. Kanang totally gito silang RC. Sa diha nga, gi-build up ang maayo nga relasyon, nag-chat-chat lang mi, natingala mong good me nga, for how many days, how many weeks, wala na sila nagsimba. So, sige kong palo up. Day ka, kay gikalintura, walay panglasa, bisan mo kaon pagsili, wala. Ang akong gibuhat, nagtawag ko sa phone, nag-prayer ko sa iyaha. Ingon si Pastor Mi, mo adto ta sa ilaha. Tugay na to, last month pa to. Adto mi sa ilaha. Unya. So, dili, makaingon yung kahanga, hadlok mo adto kay, siyempre, ang ingon sila sa virus karon. Pero kabalo ba mo igsuon, gibuhat na mo, nga ni, bisita mi sa ilang panimalay, amo siyang ampuan. Kabalo ba mo igsuon, ang Dios na muhat, naayog yun sila. Palakpakan na to atong buhi nga Dios. Kabalo ka, unsang spirit na saya karon? Virus ni Jesus. Tungod kay ang virus ni Jesus, maayo gyud ta ana, which is the Holy Spirit,
mao na ang virus ni Jesus. Sa ato karon dili ta mahadlok ana. Because God ang ginoigson, siya ang nagluo, niya ang nagpaaga sa krus sa Kalbaryo sa iyang magdugo. Kanatanan nga balatian, kanatanan nga sakit, iya na nang gibayran. Hello. Diba? Kana nga sakit iya nga nang gibayran ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Mo nang makaingon ko ka, maingon ta karon sa nahitabo karon. Ang ginoigsuon na ay purpose. Ang ginoigsuon na asya ay plano. Hallelujah. Praise the Lord. Usahay lang good nga. Bisa nakahibalo na ang tao. Murag, sige daw. Pipila kakatauhan, nagkaroon siya og COVID. Which is, naghirap na siya paghinga. Pero nakakita ba mo nga kana nga tao, nagbaktas padulong sa church, bihira lang kayo, no? Bihira lang jud kayo. Although kita tagaan na siya for the second life niya, pero gahi gihapon. But, as a woman, kita igsoon na agiday kagamitan. We have the power to preach the word of God. We have the power to share. Kung unsa ang Dios nga pagkagamanan, unsa ang gibuhat sa Dios sa matag-usa nato kakasing-kasing. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa Acts chapter 1 verse 8. Sige daw, basahin daw ninyo kasi nakikita din. Acts chapter 1 verse 8. Unsa giingon din ha sa pulong sa Dios? Gidaw. Acts chapter 1 verse 8. Praise the Lord. Hallelujah. Apan managdawat kamo sa gahom sa diha nga ang Espiritu Santo mukunsad kaninyo ug mga saksi nga kamo sa Jerusalem ug sa tibok Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. So humans, naagyuday tay power. Hi. Natay power. Natay virus sa spirit ni God. So tungod kay kita gaan kita niya og right. Amen. Hallelujah. Sa Lucas 4:18. Sige daw. Unsay nakabutang din ha sa Lucas 4:18. Ang iyang pulong nag-ingon. Akong pagabasahon igsuon. Sige daw, unsa pa? Lucas 4:18. Amen. The Spirit of the Lord is upon me. Amen. Ang Espiritu sa Dios naa sa imuha, naa sa akoa. The Spirit of the Lord is you and me. That's why mamuhat gyud ta igsuon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. So that's why ing naimong kaugalingon, inahan, get up. Magmaisog ta. Nagmaisog ta nga inahan. Taas-taas pa ba akong walya? Alas 4:59 pa ni Mahoman. Okay. Dirita sa God looks for a woman character. Unsa man ang gipangita sa Dios nga kinaiya sa usa ka babae. Unsa kaya? Tagay daw ko niyo example. Wow. Amen. Number one, prayer Paul. Ra nahilom lagi sila. Ang kinaiya sa usa ka inahan, mainampoon. Nagampo ba ta igsuon? Magampo ba ta igsuon sa tanang panahon? Just open your Bible in 1 Thessalonians 5:17. Masaging yun din ha. Pag-ampo sa walay paghunong.
I'm not saying nga magsige na lang kag ampo, pero kabalo ba mo igsoon ang pag-ampo sa usa ka matarong? Dako jud kay na siyag kahimuan. Even a few minutes when you are wake up in the morning, just read the Bible, even one chapter or two verses lang man, just meditate the word of God. Pamalandungi ang pulong sa Dios pag-ampo igsoon. Taliwala sa kabisi, taliwala sa buluhaton. Just become closer to the word of God. Just become closer. Kanang ma-feel bitaw ni mo inigmata, Lord, salamat kay Ginoo. Lord, salamat Jesus, ikaw among provider. Lord, salamat ikaw among supplier. Lord, salamat ining adlaw, giproteksyahan nimo among pamilya. Diin gawas ug sulod sa panimalay. Amen. Praise the Lord. And the second is, unsa ang kinaiya sa babae? Matinud-anon. Sige daw, Bika, mo daw basa sa Proverbs 28:20. Unsa kaya? Basahin daw, Proverbs 28:20. Unsa giingon dira? Faithful. Praise the Lord. Faithful kaayo. Kitang mga asawa, faithful. Kinanglan kita magmatinud-anon. In Proverbs 25:24. Sige daw. Kailangan kita magmatinud-anon sa buluhaton, magmatinud-anon ngadto sa buhi nga Dios. Proverbs 25 verse 24. Ay, layin na ato, ay. Kalayin na ato nga word, ay, maayo pa magpuyo sa kisame kaysa kauban ni mo sa balay, magsigiragyaw-yaw. Hello! Hi! Di ba ang hingon din ha? Mas maayo pa sa usa ka bana nga magpuyo sa kisame kaysa babay magsigyaw-yaw. Okay. Ngano pud ka ang babae magyaw-yaw, no? Sige daw. Tagaay da ko example ngano ang babae magyaw-yaw. Ngano magyaw-yaw ang babae? Ha? Hilaw ang kanon. Of course, kaya ang lalaki lang kasi nagluloto. Sige, ngano magyaw-yaw? Okay pa akong oras? Anaalang ko, ha? Ngano ang babae magyaw-yaw? Pabuyag ang ba? Ay, walay hapuhap daw sa bahay na pastor. What else? Palahubog. Nagan ko sila agpunti. Nga no good, kay, gingan mag sa word nga. Ang message magkundi na, nga, as a woman being a faithful, number two. Which is, mas mayo pa daw naghuba, nagpuyo siya sa atop sa balay, kaysa kauban na iyang asawa nga magsigirag yaw-yaw. Masa nga nung ikang asawa magyaw-yaw, no? Nga nung asawa ma-high blood, sige daw. Unsay maka-high blood, kwarta o ginamos ang sundan? Depende sa case-to-case basis. Diri daw nga side. Nga nung ang asawa magyaw-yaw? Buhutan, kini sila nga mga asawa, di sila magyaw-yaw, ha? Palakpakan na to sila. Buhutan, kini sila mga asawa, di sila magyaw-yaw. Okay. Kabalo ba mo? Ang gingon sa mensahe sa pulong sa Dios nga mas maayo pa nga magpuyo ang bana sa atop kaysa kauban sa asawa magsigyaw-yaw. Igsoon, kung unsa man inyong problema, kamong duha, luhod mo sa Ginoo. Kamong duha, mag-ampo. Walay sibisan kinsa nga makasulbad sa inyong problema. No need pa nga mag-away mo. No need pa nga ipanglaboy ang kaldiro. No need pa nga ipanglaboy ang labhunon. Igsoon pag-ampo mo. Di ba lisod po good kaayo no nga kanang suko na kayo siyang, ikaw kasi, nainis kasi ako sa iyo. Kailan, mag-ampo sa tahan para di ka masuko. Parting lisura no? Galit na galit siya. Tapos ingnan pa niyo nga, mag-ampo sa tas, mag-ampo
Ilaw daw, pastor. Diba, lisod ka ayun nung. Parang galit na galit siya. Moingon pa kag mag-ampo. Pero, ang tingog sa usa ka asawa nga mabugnaw. Kabalo ba mo pag kaano kagalit ang husband? Pag ang asawa, iyahan ang duulon, iyahan ang gakuson, iyahan ang halukan, 100% di na gina magyaw-yaw. 100% baulian yun ang bana. Tama, mali. Okay. Kitang mga asawa usahay, kasagaran yaw-yaw manggod. Kanabito, nagtrabaho ka, ang imong anak natulog pa. Nga nung natulog pa imong anak, kay nabilar sa cellphone, yan naabot ng mga bisita, wa pata ka panilhig. Hi. Hello. Ba't ka nang tanan? And the first is, ba't ka nang tanan? Una, prayerful. Second is faithful. Ang ikatulo unsa. Letter H. Hambog pa, sir? Hambog to? Sige, letter H. Humble. Dili to hambog, ha? Humble. Unsa kaya ng humble? Okay. Just open your Bible in 1 Peter chapter 5, verse 6. Okay pa akong time. Pahawara ko rin, ha? Dugay pa ko. 1 Peter chapter 5, verse 6. Gidaw. Sige. Okay. Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Magpainobsanon kita sa atong kaugalingon ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen? Kitang tanan igsuon sa atong kasing-kasing, as a wife, as a husband, we must humble ourselves unto the Lord. Just encourage also our family nga sa atong kaugalingon, wala tayong mahimo kung wala ang Dios. And the next is, unsa? Number 4, letter S. Unsa kaya na? Pwede pod. Submissive. 1 Peter chapter 2, verse 13. Sige daw, basahan daw. Chapter 2, verse 13. Sa giingon sa iyang pulong. Managpasakop ka mo sa tanang pagbulotan sa tao tungod sa ngalan sa Ginoo kung sa hari ingon nga labaw. Submit yourself to every ordinance of the man to the Lord's sake, whether it to be the king's as supreme. So magpasakop gihapon kita ngadto sa pangkagamhanan, ngadto sa buhi nga Dios. Para sitwasyon karon, moobey lang gyud gihapon ta sa protocol. Hello. Gutom na mo? Sige, anta nang gigutom, kaway-kaway si ang kamot. Ay, wala, dyan siya. Ay, gigutom na siya. Okay, just 2 minutes na lang. Okay. Last, number 5. Cheerful giver. Basaha daw na siya, kanang kusog, yung kayo nga pagkabasa. Okay, Proverbs 11, 24 to 25. Basaha daw ka ng kusog, kayo. Sa giingon sa iyang pulong. Glory to God.
maglaro kaayo igsuon. Unsa daw to siya? Cheerful giver. Unsa na siya igsuon? So kinahanglan kitang mga babayi kay kita man ang nugunit sa kita sa atong mga bana manggihatagon ta. Kitang mga babae, kita ang nagunit sa kita sa atong mga bana, first of all, we must separate the tithes and offering. Hello. Hala, si Pastor Roy, nagwali naman og tithes. Uy nga, women's ano lang man siya. Pero kabalo ba mo igsoon, ang usa sa mga kinaiya sa pagka, sa babae, mauna siya ang cheerful giver. Mahimo tang manggihatagon. We must support the church. Suportahan nato atong iglesia. Suportahan nato tong pastor. Kay nga no, kung unsa kadako ang imong gihatag adto sa buhi nga Dios, pilo-pilo ang panalangin. Amen. Muswag ka. Amen. Kung naa may giampo nimo karon igsuon. Ka wala pagitubag sa Ginoo. Timan eh. Moabot ang panahon nga tubago na sa Ginoo. Siguro sa henerasyon nimo karon murag lisod pa kay ka. Murag ma feel good nimo nga kanang hala ikapoy na manggood kay ko kanang adto na pug Domingo ano masimba na pod nya. Sige ra makog ampo sa Ginoo wala manggood gihapon ginutubag wala lang gihapon ko kapalit og helicopter. Hi. Kabalo ba mo igsuon kanang inyong pagbaktas sa church? Kanang paglakaw-lakaw nato padulong sa church kanang inyong pagbaktas. Moabot ang panahon, ang Dios mo paulan og panalangin sa inyo ha. Padato ng tibok nimong henerasyon, patabo padato ng tibok nimong banay, padato ng imong pamilya. Hello. Praise the Lord. Tungod kay ang imong paghago, anihon na sa imong mga anak. Siguro dili pa na nimo maani karon. Pero anihon na sa imong mga anak. Let me example ha. Pareha sa kinabuhi na Ate Raquel og Pastor Julito. Kana siya since from the beginning kang Nanay Antonia sa ilang mama. Nangalagad gid sila sa Ginoo, taliwala dito sa bukid, taliwala sa kapait silang kinabuhi. Apan nangalagad sila padayon sa buhi nga Dios. Kumusta ilang kinabuhi karon? Gipadato, God bless sa Ginoo. Palakpakan nato tong buhi nga Dios. Kay nga no, sa ilang henerasyon, bisan ka itong iyang inahan nga namatay na, nangalagad bang kito siya? Kumusta iyang kinabuhi karon? Gipauswag sila sa Ginoo, gipanalanginan sila sa buhi nga Dios. That's why igsoon, kita usab isap yung sa kainahan, kita usab nga bilong sa pamilya. Mangalagad ta sa tinuray. Atong encourage ang atong mga anak, akitang tanan mangalagad. Amen? Praise the Lord, makusog nga palakpak sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise the Lord. Igsoon sa atong kinabuhi, natay mga kapakyasan. Usay sa atong kinabuhi, natay mga kagulanan. Usay sa atong kinabuhi, mabato na nato ang kaluyahon. But kun ato ka nang isubmitar nga to sa atong buhi nga Dios, ang Dios nakakita sa imong kasing-kasing. Ang Dios nakakita sa imong kasing-kasing, igsoon. Hallelujah. Hatagan na itong kahulugan ang babae or woman. W, walk with God. Praise the Lord. Ang OOB, God's always. M, make yourself a good example to others. A, always talk to God. N, never give up. Hello. Praise the Lord. Igso na ba tayo nakatunan niya kaudtuhon? Praise the Lord. Dili gyud ta mo give up igsoon. Dili gyud ta, instead nga maghilak ta sa una, kabalo ba mo? Kung wala ko'y kwarta, magsige ra kog hilak. Para akong baliw, nag-iiyak. Kay nga no, karon pa nga problema, instead, kanabitong problema, og magi-problema na nimo karon. Ang problema sunod adlaw, gi-problema na nimo karon. Ang problema sunod to, gi-imo nang gi-problema karon. Ayaw igsuon. Ayaw sayang niya ang imong luha. Kung si Pastor Dudong pa, ayaw sayang niya ang imong luha. Paghilak lang, paghilak. Ihilak nimo nga to sa buhi nga Dios. Sa diya nga maghilak ka, pugsa ang Ginoo, Lord, tubag ako. O kailangan mabati nimo ang presensya sa Dios. Kailangan sa Dios ka mo hilak. Dili sa bayronon sa Turko. Hi!
Katawa si ate. Dili, sabay ron sa turko. O sa'yo, muhilak ta. Maingal pa dito. Nak-nak ka nang. Muabot ganitong maningil, ing nawala ko. Ayo, na si mama. Ay, call, ingungkot si mama. Wala siya. Nagkamali pa siya pag-ingon. Diba no? So atong itugyan ngadto sa Dios ang tanan natong kabalaka, ang tanan natong kagulanan. Hopefully igsuon nga naatay nakatunan. May request asa tong tig keyboard? Katubi tong gikanta ka ganina nga ikaduha nga Bisaya. Ganahan kay ko ato nga kanta. Bless yud kay ko. Praise the Lord. Igsuon, isip usa ka mama. Atong i-encourage sa atong kaugalingon. Wala lagi laing solusyon. Maulang gid ang pag-ampo. So that's why, as a woman, get up. Tindog sa imong giban, tindog sa imong lingkuranan. You become closer. I-close ni mo pag maayo ang buhi nga Dios. You become closer. Pangita ang presensya sa Dios igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. May I request my brother please stand. Hallelujah. Yes, Lord. We worship you, Father. Hallelujah. Hallelujah. Samtang ang mga musician mag-aawit ang alawiton. To my dear brother and sisters in Christ, especially to the mother. Hallelujah. Hallelujah. Batia ang presensya sa Dios iniya kabuntagon. Oh, hallelujah. Ngaimong masabtan. Nga atong masabtan unsa atong papil isip usa ka inahan? Unsa atong papil isip usa kababai sa iglesia? Oh, Dios. Ani ako. Continue to worship the Lord Church. Continue to worship the Lord Church. Oh, diha kanimo. Bayawun ka. Yes, Lord. Hallelujah. O bansa akong pagigugma. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. O Diyos, pasiluan ko. Sa akong kisaypan na. Ikaw lang ang akong dalampanan. Continue to worship the Lord this morning. Wala'y makikistoryay ang Diyos sa imong kasing-kasing. Ikaw lang makikistoryay ang buhay ng Diyos. Diyos sa gugma mong way kinutuban. Ang inyong mong gugma o Diyos wala'y kinutuban. Ang pasalamatan sa gugma mo, dakop sa kalibutan. Honest event of the living God. It's speak to us, Mr. Lord. Ikaw magapagpuhan. Hallelujah. It's speak to us, Lord.